Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagoy espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matud pa diha sa Salmo 53, versikulo 1, ang mga buang-buang nag-ingon sa ilang kaugalingon, walay Dios. Dautan silang tanan. Grabe kang nila ang buhat nila. O wala gayoy nagbuhat og matarong. Salmo 56, versikulo 3, O Dios nga labing gamhanan, kung abuton ako kahadlok, musalig ako kanimo. Daigon ko ang Dios tungod sa iyang saan. Ana kaniya nga akong pagsalig, musadili ako mahadlok, unsa may mahimo sa tao kanako. Versikulo 10 sa Kapitulo 57 sa Salmo. Misangko sa kalangitan ang imong gugma nga walay paglubad, og sa kapanganuran ang imong pagkamaunungon. Sa dili pa kita mga padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw sa mas naandan, gikinahanglan ang atong susi sa atong sa kakalag kon naaba kita mga sala nga nabuhat. Kay kini mahimo lamang babag kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan. Primero Juan 1:9 ang atong gamiton. Apan alang kanimo dili magtutuo, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong sala, kun dili ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kalag, pinagsihilom nga pagampo. Let us pray. Ama namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong nga maoy gabayan sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios, ining higayon no, sa pagtuon sa imong pulong. Kami nagabuhat niini aging tuman sa imong mando. 2 Peter 3:18 nga maong pagpatubo sa among tagsa-tagsa kakalag. O nagatuon kami sa imong pulong tungod kay among gihugma ang imong pulong. Tungod kay ang imong pulong manikaw nga walay pagkasayop, ikaw hingpit nga pagka-Dios. Salamat niining kahigayunan sa among pagkat-on sa imong balaang pulong. Salamat sa among Bible study through the YouTube. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na sa kaniyong tanan o labi na sa mga bag-o. Abi-abi ka mo sa mainiton gayon. O aniya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og Christian suffering. Kristohanong pag-antos. Okay, padayon ta. Now, atong makita dinhi sa atong pagpadayon ini nga ang pag-antos sa usa ka magtutuo
may kalabutan kini sa limited to time o it falls into sa duha ka kategorya. Kategorya 1. Okay? Category 1, Category 2. Ang Category 1 suffering, giingon kini nga, any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pakikambitay in fellowship. Aniya ang cross, representing the point of salvation. Hulagwaya lang. Just imagine sa porma ni sa cross nga gahulagway kini sa kaluwasan. Bisag kinsang tao nga nakalungog sa mayong balita sa kaluwasan, he hears the gospel, believe on the Lord Jesus Christ, ug musanong kini siya, mutubag sa maong pag-agda, gitawag og stimulus, ug mohimog desisyon, pinaaging positibong kabubuton. Mutuo kini siya, kang Ginoong Jesucristo, ingon nga manluluwas. At the moment of salvation of every person in the church age, mga kapituan, 70 plus things, ipasangil, imputed to the believer, og he is entered into union with the Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life. Og di na ka na mawagikan kaniya. He cannot lose it. The righteousness of God is imputed to him. He is justified. He is positionally sanctified. He is elect, predestined. Nahimo na siyang sakop sa panimalay sa Diyos through faith in Christ. Galatians 3:26, you are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mo kini ang eternal family relationship nga dili og dili nagayod matangtang. Unya, we have Operation Bottom Circle. It represents temporal fellowship with God and the feeling of the Holy Spirit, redeeming or purchasing time, God's spiritual rest. Here, the believer has a relaxed and a powerful mental attitude tungod sa pagkaway mental attitude sin. Nagalakaw siya dihas kahayag. He is walking in truth. He is walking by faith. Dinhi, ang magtutuo produces divine good. Ug busa, anaa na siya divine viewpoint, historical impact, ngadtos tanang sakop sa kaliwatan sa tao. That is why the believer dinhi ning tungora operates under sa gitawag tao automatic double blessing, and that is minimum amount sa panalangin. Dinhi gitawag siya og usa ka spiritual believer. He is experientially binalaan or sanctified. Og dinhi moatubang siya category 1 suffering o pag-antos suma sa kabubuton sa Dios. Karon, sa ato nang nakita, there are two kanang broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo nga ang usa niini mao nga ang tanang pag-antos nga tubangon sa magtutuo is limited to time. O ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God. Agi og panalangin. They are all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos suma sa kabubuton sa Dios. Ang definition ni mo kini, any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Binisaya, bisag unsa og ang tanang pag-antos nga modangat sa magtutuo kinsa ana ay pakigambitay sa Dios. Nagalakip niini, it involves compassion suffering,
Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsuway, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautan sa uwan because of the evil of others. A major reason why nganong muantos man ang mga magtotoo. Whether it comes from unbelievers or sa pagkadautan sa ubang mga magtotoo, mga karnal, o kaha from Satan and the demons. Ang gitawag ta o compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man, alang sa edification and growth of believers. Karon, bahin sa testing suffering, kining maong matang sa pag-antos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga modangat ngadto sa ka magtotoo. Ang Dios mutugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtotoo. God also permits the evil of others. Apan usahay, He directs suffering to believers. Ug anto kini makita di sa Genesis 12 o Genesis 22 bahin sa kinabuhi ni Abraham. Ingon man diha sa Ruth chapter 1 bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, all category 1 suffering gituyo kini or it is designed for blessing sanglit ang sa pagsulbad sa category 1 suffering. A believer has to go deeper and deeper and deeper in the application and the assimilation of knowledge sa pulong sa Dios. Og cycle it pinagi sa critical pathway og sa paggamit niini ngadto sa kasinatian sa kinabuhi aron sa ingon nga pagi ang category 1 nga pag-antos dili kini makatukmod sa magtotoo ngadtos pagkatangtang siyang pakikabitay sa Dios. Dili siya madaling kawadag pagtuo o kahadlok o kabalaka o kasina o pagpangabubo o tialis pagka mapahitason, pride or bitterness because something bad happens to him o sa hiniugma bagha sa iyang kinabuhi. Ug sa higayon nga may sukamod ang magtotoo sa pagpakasala, then he is out of fellowship and on to carnality. Nagkarnal siya. Ug busa, he is said to be walking in darkness. Ug kung bahin nas iyang mga binuhatan, he is producing human good. Ug busa, na nag-iya na kini siya karon og human viewpoint, historical impact, ngadto sa uban. Kung mainungdan nga siya karon, automatic under double cursing. Double discipline is minimal. So, excuse me. Ubos na kini siya karon sa Dios nung pagpanton. He is under divine discipline, okay? Whom the Lord loveth, He what? He chasteneth, and scourgeth every son whom He receives. Whom the Lord loveth, He unsa? Chasteneth. Ang buti pasabot niya na mao, nga nakakini siya sa initial discipline. He scourgeth, kana intensive discipline. That means, He skins alive with a whip. Ang initial discipline tuod, nagalambigit kini sa pagkawagtang sa inner happiness. Mao na pagkamingaw, loneliness, disorientation from doctrinal reality, frustration, pagkawa sa kadasig, confusion, pagkaguliyang o pagkasalinggubot, etc. Ug ang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos ng pagpanton is to crack through the believer. Pinagi sa mentality sa iyang kalag, aron mo dangat kini sa iyang volition, kabubuton,
bahin sa iya karong giatubang nga pagantos nga tingali gibugatan siya nini aron finally ang maong magtotoo makaamgo ug buot na siyang mobalik ngadto sa Dios ug mangayo siyang tabang alang sa kasulbaran sa iyang suliran for the solution of the problem. He goes positive. And kung nakasabot siya rebound, he will get back in fellowship. If not, he will be led by God to a place where doctrine is solved. He will get plugged and get straightened out. Then, fulfill the divine viewpoint purpose nga gidesign sa Dios alang siyang kinabuhi sa phase 2 sa plano sa Dios. Karon, this is category 2 suffering. Ang pagantos as an evil doer. 1 Peter 4:15. Sa gisulti. But let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matters. As a matter of fact, ang pagantos nga iyang giaguman na apel ug bahin ka nas plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, but not the will of God. Sabta gina. Akong balikon. Ang pagantos na apel ug bahin ka nas plano sa Dios. Ang pagantos is in the plan of God, apan not in the will of God. Category 1 suffering is will of God suffering, while category 2 suffering is plan of God suffering. Sabta gina. And while there are just a handful of reasons nga nung antos man ang magtutuo sa category 2 suffering, there are, over 100 reasons why believers suffer category 1 suffering. But they all fall into one of these 3 categories. Okay? Huwag ito na ipadayon, ugma. Hindi nito mohonong sa pagkakaroon ayog sipyat sa pagsunod nini sa hangtod nga human yun nato kining maong pagtulunan. Magampota. Amahan namong langit nun, salamat. Niining matamis ngay gayon sa among pakikambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga among gipahimuslan, bisan dili kami takos. Dada kami pagbalik ugma dinining napita, aron sa higayon nga kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong kinabuhi. In our spiritual momentum, hangtod nga makabot gayon namo ang among common goal as imong mga anak, mao ang spiritual maturity, the capacity stage. Salamat na among Bible study through the YouTube, kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.